Igsuon, siguro naa ka sa kabugat sa imong kasing-kasing karon. Naa kay dako nga problema. Apan ang mga tawo nga imong gilauman nga muunong kanimo nibiya na kanimo. Nalisang na ka, gikulbaan na ka. Wala na ka masayod kung unsay angay nga buhaton kay ikaw na lamang nag-inusara. Pero mga igsuon, kung muduol ka sa Ginoo, tabangan ka niya ug masulbad ang tanan. Nayo sa kapastor nga gibiyaan na sa usa ka doktor. Pastor, wala na makaya sa pagsulbad sa imong prostate cancer. Gipauli sa balay, giingan, mga bulan na lang ang mabilin, mamatay na ikaw. Apan siya nagampo sa Ginoo, iyang mga anak nagduol sa Ginoo, and lo and behold, gidugangan sa Ginoo ang iyang kinabuhi og another 9 years and 2 months. Gamhanan gyud ang ato ang Ginoo. Mga igsoon, kung naa kitay problema nga dako, naay tulo ka butang nga atong hinumduman about sa Ginoo. Unang-una, God is omnipotent. Ang Ginoo kakaya sa tanan. Walay butang nga dili makaya sa Ginoo. Ingon pa sa Mateo 19:26, si Jesus mitutok kanila ug mitubag, kini dili mahimo sa tawo, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Naay mga butang nga dili ug dili gyud mahimo sa tawo, mosurrender ang tawo, pero ang tanang butang mahimo sa Ginoo. Example di ani, ang taong dato dili malangit pinaagi sa iyang kaugalingon, apan pinaagi sa Ginoo, malangit ang taong dato. Walay imposible sa Ginoo. Kung naapog kay dako kaayo nga balay ronon, dako nga utang, unya say paningil kanimo ang kolektor, imposible nimo bayaran, pero muduol ka sa Ginoo, mabayaran nimo ng tanan. Naay sakit nga dili makaya nimo tambal, dili makaya sa herbal, dili makaya sa doktor, ni-surrender na ang doktor, imposible sa tao. Pero mga igsoon, kung muduol ka sa Ginoo, maayo ka ng tanan. Unsa man ang cancer, stage 4, stage 3, unsa man ang klase nga sakit, matambalan ka na sa Ginoo nga tanan. Walay problema nga dako kayo atubangan sa Ginoo. Ingon pa sa Bible sa Isaiah chapter 40, ani karon ang mga nasod mahisama sa usa ka tinulo sa timba, ug naisip ingon sa fino nga abog sa timbangan. Ang mga nasod sama lamang sa tinulo nga tubig sa timba. Unya pino lang kay nga abog sa timbangan, gamay gid kayo. Kung gamay gani kaayo para sa Ginoo ang mga nasod, ang kalibutan, samot na ang imong problema. Ani karon siya nagapunit sa mga pulo ingon sa usa ka diutay nga butang. Mga igsoon, ang mga pulo, ang mga islands, diutay lang kay nga butang. Ang problema mo sa mata sa Ginoo, gamay lang usab kaayo kana. Kay gamhanan kayong Ginoo, ang kulang lang nato mao ang pagsangpit kaniya. Busa sangpitan na siya. I-avail na ang power nga gi-prepare sa Ginoo para kanimo. Nakalimot na ba kamo sa time nga si Moses nahadlok apil ang mga Israelites nahadlok? Niingon ang Ginoo ka Moses, "Be still and know that I am God." Si Moses o mga tao nakarealize he is God. Nisalig sila sa Dios ug gipataas ni Moses ang iyang sungkod ug napikas ang dagat. Gamhanan na nga to ang Ginoo. Gipildi ni David si Goliath pinaagi sa gahom sa Ginoo. Bato lang kato iyahang giyana. Pang naigo si Goliath sa agtang nilubong ug namatay. Kung pinaagi lang gito sa ipintik ni David, mapildi ka niya si Goliath? Dili. Imposible kadto. Apan kinagauban man ang Ginoo kang David, napatay niya si Goliath. Wala imposible basta kauban nato ang Ginoo. Ikaduha, God is omnipresent. Bisan asa nga lugar ang Ginoo anaa at the same time. Ingon pa sa Jeremiah 23:24, walay makatago gikan kanako. Wala ba ka mamasayod nga ako anaa sa tanang dapit sa langit ug sa yuta? Walay makatago, motago ka sa langit, naa ditong Ginoo. Motago ka sa yuta, naa dira ang Ginoo. Bisan asa, naa ang Ginoo. He fills the heaven, He fills the earth. Ingon po sa Salmo 139 verse 7 to 10, asa ba ako paingon aron mahilayo ako sa imong espiritu? Asa ba ako motago aron mahilayo sa imong presensya? Kung mosaka ako sa langit, atoa ka didto. Kung mohigda ako didto sa kalibutan sa mga patay, atoa usab ka didto. Kung mulupad ako ngadto sa silangan ug mapuyo sa kinalayo-ang dapit sa kasadpan, atoa ka didto aron pagtultol kanako. Atoa ka didto aron pagtabang kanako. Uy mga igsuonan, ang Ginoo naa sa bisan asa nga lugar, bisan asa kita padulong, adto man kita sa east, adto kita sa west, adto kita sa north, south, mag-abroad kita. Mga igsuon, bisan asa naa di adto ang Ginoo aron magtabang kanato.
Karon magkakaroon na ba ka sa abroad, na ba ka sa Manila, na ba ka sa Visayas, na ba ka sa Mindanao, bisan asa man ka kauban nimo ang Ginoo diha. Lantawa imong kilid. Naa diha ang Ginoo. Yes, dili mo makita siya. Invisible siya. Di mo siya makita. Apan anaa siya diha. Sama sa hangin. Dili mo makita. Apan imuhang ma-feel, di ba? Hangin. Ingon ana usab ang Ginoo mga igsoon. Dili mo makita. Apan anaa siya diha. Kung ang Ginoo naa sa diha sa inyo ha, naa pud siya kauban sa imong pamilya nga naa sa layo. Nabala ka ba ikaw sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak, kinsa nag-atiman kanila? Ay kabala ka, naa dito ang Ginoo pud karon nga time. Sa dihang ikagulantaw ni ani nga video, ang Ginoo kauban nimo diha, kauban usab siya sa imong mga anak, sa imong mga hiniugma sa layo. Dili nimo control sila kay tuwa sila sa layo, pero control sila sa Ginoo, ug ang Ginoo'y bahala pag-atiman kanila. Mga igsoon, God is present everywhere. Kung ikaw feeling nimo, ikaw na lang ang nag-inusara sa problema nimo, nang lakaw na sila, gibiyaan na kanila, ay kabalaka. Na isa ka persona nga always with you, dili kanya biyaan, mauna si Ginoong Hesus. Ingon pa niya sa Mateo Kapitulo 28, I am with you always, even unto the end of the age. Ingon pa niya sa Hebrews 13, I will never leave you, nor forsake you. Dili ug dili gid niya biyaan. Makaya na niya nga naman, He is present everywhere. Busa may isuon, ampo diha, luhod, makadungog lagi ang Ginoo sa imuha, kay naa siya diha sa imuhang tapad karon. Dili siya mawala, sangpita lang siya. Before kita moadto sa ikatulo nga point, palihog ko og follow. Tuplo ka ng follow nga word diha para nga ma-update kita sa next panato nga mga videos, mga kahibulungan nga mga kaalam gikan sa pulong sa Ginoo. Please follow. Now, kung gusto usab ikaw mo subscribe, pwede ka mo subscribe. Ikatulo nga atong hibaluan kung naa kitay dako nga problema. God is omniscient. Ang Ginoo kahibalo sa tanang mga butang. Ayaw hunahuna oy, nga wala masayod ang Ginoo sa imong situation karon. Nga murag wala siya pakibana kanimo. Mga igsoon, naa siya kahibalo sa imong experience karon. Ingon pa gani sa Salmo Kapitulo 139, verse 6, kahibulungan imong kahibalo mahitungod kanako, dili ko kini matugkad. Kabalo ang Ginoo mga igsoon sa imuhang experience karon, sa imong kasakit karon, kung kinsa ikaw, unsay dapat nga solusyon sa imong problema. Mateo 6:8, ang inyong amahan nasayod na sa inyong mga gikinahanglan, bisan gani sa wala pa kamo makapangayo kaniya. Hilong pa ka, wala pa ka nibukas sa baba nimo, pero kabalo ng Ginoo unsay need nimo. Pagsulti nimo, nahibaluan na daan sa Ginoo ang imuhang gusto. Mga igsoon, ayaw pagsulti nga wala siya pakialam, wala siya kabalo sa imong situation. Ingon pa sa Isaiah 40 verse 27, ngano mo ingon ka man Israel, nga ang imong pagkabutang wala hisayri sa Ginoo. Mga igsoon, ayaw pangutanan, Lord, kabalo ba ka sa akong situation karon? Lord, nakaipsot ba kini sa imuhang mind ang ako ang mga gibati karon? Wala. Wala na nakaipsot, nakabalo ang Ginoo ni ana. Gituyo lang niya nga mabutang ka diha kay naa siya gwapo nga plano sa imo sa future. Apil ka na nga experience nimo para nga i-mold ka sa Ginoo into a better person sa future. Para nga i-prepare ka sa Ginoo sa dako nga blessing nga iyang gi-prepare sa future. Ayaw ka balaka, kanang imong experience karon, nakaplano na ug dili ka na mistake. Ingon pa sa Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not for disaster, to give you a future and a hope. Kabalo ang Ginoo mga igsoon sa iyang giplano para kanimo. Plano ka to para sa imong ikaayo. Dili ka na plano para sa imong ikasakit. Plano ka na para tagaan ka gwapo nga future o gwapo nga paglaom. All things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. Kana imong situation karon, nakabalo ang Ginoo niya na. Iyaha ka na gagamiton para matuman iyang plano nga mahimo kang like Christ na future. Mahimo kang better person, mahimo kang better person like Christ. Abi mo,
Daghan kay may plano ang Ginoo sa imo ha. Matuman ka na basta magpailalom ka sa iyang kababuton. Daghan kaayo siya mga patsyada nga mga schedule sa imong life, plano sa imong life. Ingon pa sa Salmo 139 verse 17 to 18, How precious are your thoughts about me, O God. They cannot be numbered. I can't even count them. They outnumber the grains of the sand. And when I wake up, you are still with me. Mga igsoon, gahuna-huna kanunay ang Ginoo sa imuha, sa karon nimo ug sa ugma. Ug sa diha mo bangon ka, kauban nimo ang Dios sa imong tapat. Mo na nga pagmata nimo, Lord, you are with me now. Ambo ka sa Ginoo, gibantayan ka niya ug pagmata nimo, tuto ka kaniya, ambo ka kaniya. Di mo siya makita, apan naa siya uban nimo, namati ug nailantaw kanimo. So, kung nakitay dakong nga problema, nakitay tulo ka butang nga hinumduman. Una-una, God is omnipotent. Gamhanan siya sa tanan. Ikaduha, God is omnipresent. Present siya sa tanang lugar sa parehang takna. Ikatulo, God is omniscient. Kay balo siya sa tanang butang. Ug sa imong hunahuna, unsa imong gikinahanglan sa imong kinabuhi.